Ay mamainit ta karon pa daw ko nakapainit kay kuan ano ko yung ni inom ko og kuan nilaga nga dahon sa miracle fruit din mga pila ka minuto hilabay timpla ko kape kay mga pina ko ganina dahon sa miracle fruit akong giig anong dilaga kay anong pabawas man na sa dugo. Mas pilion pa na kung mubaba akong dugo kaysa mataas. May mainit na mga inday. Puto. Puto. Kape. Ay pang. Unya na po kumukaon na nagkuan. Kanon. Kung di gali ko mukha kanon, huy ko pa kong sabaw niya. Hapon ako mukha kanon pala. Dana pa ni hapon. Mga alas 4 kapin to alas 5. Ang anak ko mukaon. Para dana pa ni hapon. Hilom ba? Alas 9 na ko mata mga inday ay. Ay mo tagtog ron kay ikad ablis klase pizza 8 kadlaw nagmata na di na ta maka pasilpon ang turada kay klase na po kailangan matag sayo para maka-eskulang anak di malit anak matamog sayo mga alas 6 mubalik ko tulog kay mamang ko sayo mo digamo ko hagdog ka og sayo di mangaon may pamasak alas 9 kay gusto magdugay mangaon dugay mga anak kasi pan kahapon yung pana bagong bayan nani yung ni mga pobreta nani na itong life kadayon sa kinabuhing pobre lalaban hindi susuko naglungag dahil ko ako. Hagawin ko yung ako. Kaong kag puto dong. Kaong kadi. Puto imapan. Tubag. Paano po ako ang hindi. Kaurot ng kugdo kaputo. Paano po. Kawkang hikaw pa ko sa baw sa isda. Magtuwag ko basta tanaw na ko itong isda aron na sa ref. Okay. Dato sa kumbana. Ako itong tuwaon ang uban ununan. Ha? Biskuit ko ng kabibi. Liyahang biskuit. Ay, mandi yung biskuit. Hindi na. Wala problema, mama, ha? Ang bit, hukaw na. Control man ko sa kanon mo inday karang pag rice magani nung agon kay kuan akong kaon gamay ra jud pila ra jud ka kutsara din pag mais mahapon mang mais man ko yellow kaon ko maubay-ubay pod ba mga 2 kaluwag akong katagon para ubay-ubay pod
Muna siya ni dana na nako panihapon kay alas 4 to alas 5 man ko mo taon mo na akong panihapon. Panang yung inday bati kay feedback ang lady sakit sa kuto-kuto. Mao man akong gamit sa una kung nanambo ko kay di ko ka-control sa kaon ba kanang butong bitaw, butong kristanan. Na nibalhin man ko ani oh. Nibalhin ko ani kay ang katong Daphne is kuan naman to dili na daw to pwede kay walay nagtuktoy niya wala man jud kong balhin ato kay ganahan gali ko kay dili isog kani isog jud siya kay nganong magsakit atong kuto-kuto gutom ka istanan pero ako na lang gayong agwan tahon mo inom og tubig kay ug magpadako masamot ko kababoy no gwanta lang ko anak ay una gaya na kong inom eh mama dyan akong gamit sa una first na ko anak niya kana ang biya ko anak then nanganak ko sa ikaduha wa man ko family planning mo nang nasundag katulo ang ikatulo mo nang nagkuan ko nagkanang tawagan nag mo nang nagpilis ko hantod karon 4 years na mo nang yung transfer ko yung klarong mga midwife diri kay ipangutanan na kung saan pag-transfer kay